Nunot sa presensya sa nakadaya mga variant sa COVID-19 din sa Pilipinas, temporaryong suspensyon sa mga biyahe paingon sa Pilipinas alang sa mga foreigners o mga returning overseas Filipino ipatuman na sugod karong Marso 20. Si Luar Mirondina sa report. Sa Memorandum Circular nga gipagawa sa National Task Force Against COVID-19 kagahapon, gipahibaw niini ang temporary suspension sa mga biyahe paingon sa Pilipinas alang sa mga langyaw ug sa mga returning overseas Filipinos nga dili mga overseas Filipino workers sugod karong Marso 20. Base sa memorandum, buot nining pugnan ang posibleng pagsulod sa Pilipinas sa ubang mga variant sa COVID-19 gikan sa ubang nasod. Sa data nga gipagawa sa DOH, base sa gihimong biosurveillance sa Philippine Genome Center, nakita ang presensya dili lang sa UK variant sa Pilipinas, apan lakip na usab sa South African variant ug Brazilian variant. Ang temporary suspension sa naasoy mga biyahe ipatuman hangtod Abril 19. Hinuon may exempted nga pipila ka mga visa holders. Those who have left already their origin and are arriving, let's say, on the 20th, I think they can still accept that, but you're not allowed to depart your origin on the 20th because that's already the start. Dinhi sa Mactan Cebu International Airport, mo average og tag 200 ngadto sa 250 ka mga pasahero sa mga international flights nga moabot sa Subo matag adlaw sukad Enero karong tuiga. Apan 20% lang niini ang mga foreigners ug mga returning overseas Filipinos. Number of flights, I don't think it will change because, as I mentioned, majority are still returning OFWs. What we probably would see would be more of the Middle East flights. Subay niini, napanglantawan na usab ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong-Chan ang posibleng paghimong rekisito sa negative RT-PCR test result sa mga domestic travelers aron kapugngan nga dili mokatap ang naasoy mga variant dinhi sa Sugbo. Hinuon matud sa mayor, wala pay opisyal nga kamanduan gikan sa IATF kabahin niini. Alang kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong-Chan, bukas man siya sa ideya nga subling i-require ang negative RT-PCR test results alang sa mga domestic travelers nga mosulod dinhi sa Subo. Apan panghinaot niya nga unta, unified lang ang baruganan sa tanang mga mayors dinhi sa Subo. If there is a directive, it must be a one-stand uniform yun, no? For Cebu, no? Dili kay managlahi. Apan kun ugaling ipatuman man kini sa IATF, matud sa mayor, wala lang gihapon kini pulos, kun dili ibalik ang pagmontar og help desk sa airport. Okay, we are the gateway to Cebu man ka. Nya, inig-abot diri Hanoi lang. Usa pag test na to siya nga naagid siya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.